Nay karelasyon. Naa. Pila ka buok. Sa kabuok. Alam, pagdagan. O depende kung uban dagan man, padaganay ng uban. Di man ko Muslim. Di na tamo mention ana. Pila na katuig ang relasyon? Bago pa may kakuan ba? Ga? Bago pa may... Bago pa mong nagkauya, pila pa ka minuto? 15 na gito. Days? Dili, September. O basta. Nganong siya? Naniya tanan. Usa-usaa. Di na ko. Basta siya. Oh. Kapila na mo siya. Anong ikapila nga siya raman jud? Umunit tsaktong tubag. Siya ra jud walay lain. Wala na ilain. Hatagig rason nganong siya napili. Kanang mag-goal ko kay naman siya sa akong kuan. Iya akong i-comfort, ana ba? Asa ni siya gagikan nga relasyon? Sa asa? Lan. Classmate? Schoolmate? Schoolmate niya, ang classmate. Nganong siya mo'y nakitaan? Kuan man to, bakasyon mega kuan ba? Sa bakasyon mo nakita? Dili tabi. Pila makabulan ng bakasyon? Mga duwa, no? So, duwa kabulan mong gatabi? Una kay gadula man miya to. Balay-balay? Call of Duty. Si Odi. Oh, So, hilig siya magdula pod. karon kay dili na kay Busy na ang relasyon mo, wala na time sa dili sa eskwela. while ga relasyon, ang gi-concentrate po siya po na ang pag-eskwela. Oh, Mensahe para niya. amping perme. Di, bago mabalik-balik naman mga amping pirmi, kanong mga dangag, di matong mga uyab. Sige, kanang bago. Taysa mo ganahan. Focus sa pag-eskwela, ayaw pagkuan dito. Basta ayaw ra pagkuan diyon. Una jud ang pag-eskwela. Love you.